Kay ini. Ano dira, oh? May bata diha. Si ah, liwat ti ka na nga, bi. Kay mura makang nawag dagat. Hi guys! Matong hapon! Hi guys, welcome to Hapon. Nagkasalamot mong iliksi. Mga ligo mig dagat. Kami rang duha. Siyempre ito. Ta, tara. Ito mis unahan. Mite, kung mabasa man ang paggang. Sa man. Oo, ganun mo nang mabasa na. Kay paggang wala. Mamara lagi ni. Paano sa makara swimming gani ha? Nasa swimming pool. Anong hapon mabasa mo ligo? Ate ko karbiti. Hapon ko maligo kay uguto, grabing inita. Huy. Pag loko kay ay di ni. Haman. Ato. Ato atas na ibang kabangka. Ha. Uy, mali mubalik na dito. Sige, tayo ring balik-balik. Pagka tala. Ato ko bira-bira lagi. Ah, Ano mo lagi? Asa na ba kakaagi abi? Sunod na, sunod. Sunod ka lang sa akin kasi safety ka. Dai, abang gudiha. Ha? Ato ba unahan to? Tara guys, marang kukuan. Pasok ko na be. Contestant number 1, Lixie Ann Bernades. Pasok na. Wala ba? Okay na, tapos. Ah, to kay Boko, karang na ibang ka. Wala na ikuan. Itigwaw. Jowa na may mga tao. Uli naman, di ako. Siguro niya, mabiling ani. Sige lang, man. Sagli lang magmaitom. Basta kay nalingaw. Diba? Tapos, sagdi na maitam kay hapit naman yung gabi eh. At kwakwak. Ay, ito mong gabi. Lagi lagi ning duduaan. Karong gabi na po ni sila mo kuan, ang taob. Gapon mo hunasan, sa nagkaob to. Mo taob. Sa nagkapon mo. Hunas na pod. Na po mo gudi oh. We're going on vacation. Where I wanna go. Eh, me? Oopsies with you. I wanna be. Okay tala. Kamu na kag langoy Lexi? Hindi pa. Oo. Oh. Sabi, tawa na naman ka. Oh. Oh, sarapit oh. Oh, God. Dari lagi. Tara. Hihila kay nalakan. Hilak ka naman kaliksi. Tingnan lagi di mo hilak lagi dali dali. Ayaw. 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 Tara na. La da da da. Ato kakaw. Ambak dito. Di ko, wala mo sulod to. Napay ganda ka sa mga bata. Ganina. Sabi niya ambak dito. Ambak. Ambak na. Nal! Gabi na. Sige. Mudang nga. Asa yung uli tripod? Di ba tang hilak kan di atawanan? Balik ka. Mudah kay di ka. Kaban sa tada to. Ha? Kaban sa tada aw asa. Unsa balik ra ta? Ay, good my good. Musa do bigligo sa dagat. Kay gahapon naligo mi didto. Nalakan. Sileksi kay ning hilak man. Nalakan. At ang brihan kay kita may una ning mata. Sileksi ang gipukaw. Kaya pa siya kaligos dagat. Muuli na naman mi ugma. Unsa, isang giliguan, swimming pool ra. Ako na pa yung nag-abres gid sa mga katawan. Okay. Ah, ingaro may lami iligo. Ang giingon nimo. Kay buntag sa zoo. Hala to ning kamang. Awang, awang. Dalawang. Kawa. Crabs ta ta ta. Agad. Na na na. Agad. Nana. Ato duwa ka. Oo. Nawa na no og kalit. Kaya kita manato. Og dagat. Arapang ka sa zoo. Wa pa gazi init. Tanabi sakto na jud dibi. Mulangoy ta. Mainit ni. Ato tas tumoy. Dapit kay wala ito yung mga sagbot. Ah, kana mga kuan. Ah, Good morning, everyone. Arang mingawa pagdagat kay wa pa yung mga tao. Dali tagpong. Di sila siksika. Tagpong na. Sige. Wa man, tara boss ilang gusto ng karaw-karaw. Tuas siya to ah. Hado-hado sila kabuok. Sa. Grabe daay na. Ha? Grabe daay na. Crab lagi. To ah, tago na. Unsa man minupog na og Na, duha ka buok na sila. Ngit man. Bao, mao pa siguro nagkahilo. Hayakit. Sige na. Magpawad-hawad pagka dito, manas prinsesa. Kau na. Ligo na ta. Ato na mo eh. Darta. Wala hmm. Ginagkamang-kamang. Ha? Wala ginagkamang-kamang. Wa lagi mahada mo karon ng kamang-kamang, di man ang mamaak. Ag mamaak og na kamang-kamang katong nay itaas nga stripe. Mikiri na wa. Ligo. To kay di to na mang iro dito dapit. Ay abi mo ko magkamang-kamang ron. Mikiri. Buta buta. Kani diha. Kani na. Hapit na nog adlaw mo tunga. Unja. Ngaro may lami iligo jud di tambaw ron. Tambo. Tambaw sa mga sakit sa kalawasan ug kanang panhut. Uy! Wala ginagkamang-kamang ani. Tinuod ba? Mikiri? Kana kayo magkamang-kamang? Wala gi na murag mas Boracay no. Agbas na murag mas Boracay. Kanang ligni nga may kamot. Kalignin. Ano man tong lignin mo na kamot ko ah magud to. Starfish siguro. Tama lamang. Starfish, oy! Di mo gud ingana ng starfish. Kuha na di na mama ah. Itlog na. Itlog sa? Itlog sa bat. Pila may kasagbutan. Di ko na sa kasagbutan ato ko suboy sagbot tari rapit. Kami Lexi may kinasazuhan dari. Sila no. Pero kuan karang naing nalanghid na gazad ko. Ate Flordelisa. Ali ba? Muna pa yung mga kado ka na. Di. Hala, adyo ka mahimo ng tungkuan. Mahimo ng suwaki. Idako. No, kita na boy. Tunod. Ano gibutang pa niya? Grabe ni ang manager. Mga itim ko nas bat. Huma na may naligo. Tagbaw. Unsa man ba maligo pa ka otro di na? Nabong na ka wa pa? Wa pa ka nabong? Ha? Nabong na ba kagligo? Minaw. Kaya maligo pa to ang hapon, ug mulandong na. Dili ba? Dili ko atra. Dili. May bata diha. Angay na kang putos dagat, bi. Liksian, liwat ka na nga, bi. Kay mura makang nawag dagat. Liwat. Liwat siliksian na kay parang nawag dagat pud. Ah, nang ipaundang kay. Kuha na. Ang inita na kaadyo, makapagtung na. Luoy, pura dyan si Zag. Kuha dito na eskwela, taong grasa. Arang itima dani mo na eskwela ni mo ini kalunis bi. Sobra na kasi mong bakasyon, may itong ma'am liksian, isa ka gikan, gikan kas Boracay. Karang itima man nimo, inaan sa ka. Tara, wag siyang pulog na ba yung mga hugaw-hugaw? Wag mo ka na hinuwi, be? Ha? O palagi.